Gisuspenso ang trabaho ug transaksyon sa Talisay City Hall tibok adlaw kagahapon tungod sa giingong bomb threat. Ano ang report ni Marie Dumabo. Nabulabog ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa nadawat ka bomb threat gahapon sa buntag. Human nga ang social media page ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nakadawat sa impormasyon nga adunay tulo ka mga tawo nga nagpaluyo sa pagtanom og bomba ug nihatag og oras sa pagpaulbo sa City Hall. Gumikan niini ni paybaw dayon ang buhatan sa mayor ngadto sa kapulisan nga dali usab nakaparesponde sa ilang explosive ordnance EOD o K9 unit. Nirekomendar ang kapulisan sa pagpapauli na lang sa mga trabahante kay giisip nila nga seryoso ang nadawat nga hulga ug paghatag kay gayunan nga masusig gyud ang tibuok compound sa City Hall. Naay nag-flood og comment sa page manasay ni message nako nasay ni PM nako na naay bomb threat ug naay bomba sa City Hall. So we have better on the safe side. So as far as the safe side is concerned, ni himo na lang mi og desisyon together with the PNP na undangon ang trabaho. Pag ring sa bell nga naay emergency is peaceful ra ang ato ang pagpagawas o wala ra tay untoward incident. Pasado 11 gahapon sa buntag gideklarar sa kapulisan nga luwas ug walay bomba nga gitanom sa City Hall. Tungod sa hulga, ang kasal nga schedule gahapon sud sa buhatan sa mayor ang gibalhin sa skate park ug natigayon gyud alas 3 na gahapon sa hapon. It's negative for any explosive devices, pero ang problema nato karon is makita nato kinsa ning tawhana na nag-prank call or nag-prank message because naguba gyud ang adlaw sa mga tao na gusto unta mo transact sa City Hall. Liability and also it will give a great effect sa ato ang kanhing peace and order and also to the image of the local government unit. So we will not take this sitting down. We will pursue whoever was behind it. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.